pre. Bait, pre. Invite kanina na mo gipang-invite dia. Game na. You know? G. Alam na. Enter na ba? Ikaw nga wala din yung sulod. Sila ngayaan na ito ano. Oh. Oh, kita dra. Terus stop na. Ato na stop. Kita mo ba? Kadiri lang sa ubos ba? Ako na bahala niya. Si Argos din oh. Buang kwani. Hawd tayo ginawa eh. Ko yung pinaka-hawd dali ba? Tara. Guy. Pre, na-expire ko, pre. Ha? Na-expire ko dahil lang. Buang pilti na ni Ron. Ngita sa ko. Tiyo, wala nag-unay si ko. Patay na wala naman ka ba? Nagkuhan naman ka. Ay, kani. Naglip Kaya gamas. tawagan sa na ko kamigo. Ay, kani, kay in love, kinising uyab. Muhatag lagi nun. Kanan, waterlily, ay watermelon. Kanan gini. Uy, ninawag. Saan gini ninawag sa kuwan? Si paring buog man din gini. Bukan ba? Hello? Oh, hello pre. Uy, ako ingon si Mua ba? Nakitaan ako yung mga uyab ba? Na-address sa David sa palengke oh. May kauban lain. Ha? Tuod ka? Oh, kita kay duha sa kong mata eh. Kasi atik-atik ra na yung giingon ha, basi. Tarong ba? Kaya akong atuon ako na ron. Kasi pagtuon naman sa kabulhog, kita lagi na ako na. Pahurot na akong load ba? Dudis ko biskwinta. I-picturean ako, isend ako si Mua. Mama kaning number mo kay Ludan te karon. Isinas ako pre. Ako yun ang kuno kung tinuod ba nimo giingon pastila gini bayana ni. Kaway po angad gini bayana ni. Sabi pa na ako panarbaho magingana ra na siya sa kuha. Oh, sige. Tagi gini bayana ni. Kabinuang mo ganing bayana niya sa ko tinuod kay tong giingon ni Ludan sa nako si paring buok ko tinuod ba. Bayana pagkasakita gini ang ginubuhat niya sa kuha kung tinuod ba gini. Pastila gini bayana Ludan sa nako si paring buok be. Halo dia. Kina kay ka ba? Lagi oh, sige kon ba? Sige gatoy-toy kay yung hero sa kuha. Dabis. Na-report kay mo niya ba? Na pildi na puta na ron. Maghulat pag wa kinabot imong load yo. Magulat ko, oroy mo. Oo, niya na. Ipkin ako. Hindi ha. Salamat, Ludan yung niya. Nina. Katay na yun. Late na jud taan ni bay. Di na kita ka pa sa gold bay. Ulahi na jud kayo ta sa gold. Gaya ba kapasag picture ng tawhanan ni? Ako naman siyang giludan. Kay kung tinuod ba tong giingon niya sa kuha karon lang? Ako sa tawagan tawhanan dabi. Agoy. Tay si Aldos. Lo pre. Hello, pre. Oh. Asa naman ang picture giingon nimo sa kuha? Matay, pre, na si Piat ko, pre. Iya, mo na itong papa. Pastilang gini mo. Kalas-kalas ra jud ko kwarta ba. Papa mo na daw niya di pagtarong pre kay kabalaka po masakitan po ko sa kung nadungog na istorya gikan kanimo. Pastilan nimo. Sige na. Sige, pre. Salamat sa load, ah. Sige.